Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala? Nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. So, kumusta naman mga higala? Nang hinaot ako nga naa kamuntanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamuntuhon. Apino ato di ay nga timbayaon og happy bisperas ang ato ang mga kaigsuunan din na sa Tanhay. Kumusta na ang atong mga Tanhayanons? Bisperas na ron ha. Pangimbitar mo ha. Aboy no ato di ay nga timbayaon og mayong mudto ang ato ang kuraparoko din ha no si Monsignor Gamaliel Tolabing ug ang tanan natong mga kaigsuunan nga Tanhayanons nga malipayon karon nga nangandam no gamano sa mga tuwa nga mga kadagkuan no mga kadagkuan usab sa atong LGU dinhi naya no dahala no may mudto o ganang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ako do ang timbayaon usab nato og may mudto ang ato ang talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez ang atong mga kaparian ang atong mga kamadrihan, ang atong mga church workers. Kumusta na, no? Ang atong mga church workers nga nangalagad usab sa Katolikong simbahan. Kumusta? Nang hinaot kita ga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntuhon. Abay no, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Abay no, ang atong santa or santo karong adlaw, ako ano siya, santo. Si San Charbel Macloff, no? Medyo ang iyahang pangalan murag dili kay kumuna to, no? Charbel. Ngano man, kay Lebanese man siya. Lebanese. Natawo siya na atong tuig 1828 1828 ug namatay na atong 1898. Gulang-gulang na gyud, no? Na unya nikuan ko ni siya, nisulod siya sa usa ka monasteryo. Unya wala madugay na ordinahan siya usa ka pari. Unya pari na siya, nagpuyo siya isip usa ka ermitanyo. No unya matud pa known for his holiness na ilagid kini si Saint Charbel sa iyahang pagkabalaan. Unya ang mga tao mangita gyud niya alang sa iyahang panalangin. Unya doon na siya strong devotion sa Blessed Sacrament. And then he died on Christmas Eve. Namatay siya mismo gyud sa Pasko sa gabi, pagkatao gyud sa Ginoo. Unya ang iyahang kining lubnganan nahimong lugar alang sa mga pilgrimage, no? Unya si Pope Paul VI gihimo siyang usa ka beato. Unya ni adtong nato 1965 nahimo siyang beato dayong pagka 12 years later gi-canonize siya isip sa kasantos. So nguna nga karong adlaw ang ato ang santo nga gipangayuan sa iyahang pangabpo mao si Saint Charbel Macloff usa ka Lebanese. Okay? Nahala no padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Bagong obispo sa Antipolo, si Bishop Rufino Santos, misaad nga mahimo gyud siyang tinud-anay nga sulugoon sa Dios ug sa mga tao. No, unya siya kanhi ang obispo sa Balanga, Bataan. Balita mga galang ikan sa Vatican, Pope Francis midasig sa mga batanon nga planong moapil sa World Youth Day sa Lisbon, Portugal karong August 1 to 6 nga himuong malipayon ang ilang papakig-uban sa kauban nila mga pilgrims nga mga batanon usab sa ilang pag-apil unya sa kalihukan sa World Youth Day. Bueno, ari kita mga higala sa ato ang catechesis. Kumusta naman ang ato ang mga kaigsuunan, no? Ari kita sa mga pangutana. Pader, unsa man ang nganong kanunahan man gyud ang usa ka tawo aron mahimong mga santos? Anyway, do na man gyud kita kana bitawng longing, no? Do na kita ug sa ato pa na pangandoy. Do na bitay nang kita nangita mo og mga tawo pud bitaw ba nga
kuhaan og basi sa ato ang mga kining gitawag na itong pagkabalaan, no? Mura ba og kapanig-ingnan ba? Muna nga gihimo sa simbahan nga doon na gyud mga tao nga gipili, no, nga mamahimo nga kanuninahan aron na mahimo yung ang mga santos aron nga ang ilang kinabuhi mo ay mahimo natong panig-ingnan. No, muna nga aduna gyud canonization aron ang usa ka tawo makonsagra isip usa ka santo unya ang mga tawo adunay mamahimong basihan sa ilaha usab nga kinabuhing pagapuyan. Unya mamahimo pod sila nga mediator, no, kana bitang maoy tigdala sa ilang sa mga pag-ampo ngadto sa mga tawo ngadto sa Dios. Mamahimo bitaw sila bang pinaagi sa ilang mga intercession. But the first and prime kuan gyud is gusto nato nga aduna tay mga kapanig-ingnan, no, labi na sa mga santo sa kabag-uhan nga muhaom gyud ang ilahang kinabuhi sa kinabuhi usab sa mga tao. Okay? Nahalala yung pangutana, pader, mga pila na gyud agay kabuok mga santos, daghan naman kayo. But anyway, kung maghisgot ka og pila na kabuok santos, hilabihan na yung daghana, no? Maingong kang sobra na 10,000 kabuok ang mga tao nga nang gi-deklara sa simbahan nga mga santos. Unya, matud pa ang process of canonization, dili babaya sa yun kayo. No, bag-agi pa og makuting pagtuon apan matud pa daghan na gyud kayong mga giila sa simbahan nga mga santos. Okay, klaro? Okay, ari kita sa laing mga pangutana. Ari kita sa mga butanga ura kalambigitan sa atong community, no? Doon naman gyud ang utana pa. Pader unsa man gyud kahulugan ni anang separation between the church and the state. Kana kuan kay na siya. Kana bitaw angay ginato na siyang tukion kanang mao nga balaod, no, kanang separation between the church and the state. Actually ang naghimo niya ng balaod, no, ang naghimo niya ng balaod anang balaura ba ang gobyerno mismo. Pinaagi kang Thomas Jefferson, usa sa mga godfather sa Amerika, founding father, usa sa mga founding fathers sa Amerika, si Thomas Jefferson. Kabalo kag unsay rason ni Thomas Jefferson aron nga kana bitaw naghimo siya ni anang balaura aron nga ang Kongreso sa Amerika, no, dili maghimo og balaod nga magdili sa simbahan nga mo exercise sa iyahang katungod. No, kana bitaw ang simbahan ba, no, doon na ba ang gobyerno pwede nang magbuot-buot sa simbahan ba? O nya himuan gyud sa Kongreso og balaod. No, nya ang nagpropose gyud ni ana mao gyud si Thomas Jefferson, ang usa sa mga founding fathers sa Estados Unidos. Matud pa niya, himuon nato ning balaoda aron nga madid-an gyud ang gitawag nato Kongreso sa Amerika nga maghimo og balaod nga magdili sa kalihukan sa simbahan. Ganyan, no? Sa dili sa ang gobyerno dili na matud pa dili sa simbahan kuno sa iyang buhaton. Panlitan mo ingon ang gobyerno, kamo karong Domingo wala na misa mo ha. Di mo pwedeng magmisa. Ang mga pare kinahanglan nga dili na magpakumpisa. Dili na sa pwede. Kay gawas naman na sa gahom sa simbahan tungod kay aduna na may kining gitawag natong separation between the church and the state. Aduna may kana bitang nag-ulang, no, nga balaod nga nagdili sa gobyerno sa bisan unsang diri sa Amerika o sa atoa diri sa Pilipinas nga manghilabot sa kalihukan sa simbahan. Pero usahay lang moingon pud sila nga ang gobyerno dili makapanghilabot sa kalihukan sa simbahan, pero ang simbahan manghilabot kuno sa kalihukan sa gobyerno. Ang tupag ni ana dili. Actually wala gyud magdili ang gitawag nato do na wala gyud ang hilabot ang simbahan sa kalihukan sa gobyerno. Ang sa gobyerno kuan ra ni siya. Ang sa simbahan kuan ni siya. Iya rang gi-practice ang iyahang prophetic rule. Prophetic rule, buti pasabot nga kung may makita siyang sayop
iya gyud ang ikorhian. Pero wala na nagpasabot nga iyahang ni-interfere or ni-intervene siya sa panggoberno. Wala. Kaya no naman tayo separation between the church and the state. Sama nga ang goberno, dili makapanghilabot nato, o sama pod nga ang simbahan, dili makapanghilabot sa goberno. Pero pwede ta nga musulti, o doon na tayo mga nakita nga something to do with faith and morals. Faith, pagtuo, ug moralidad. Oh, klaro ba? Oh, nala, sige, laing pangutana. Father, aduna ba'y asa man dapit sa kining sa constitution nato, 1987 constitution, nga nasulat ka ng Bill of Rights. Bueno, sa Article 3, Section 5, nagkanayon kini, no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, the free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. Sa Section 4, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or of the right of the people peaceably to assemble and petition to government for redress or grievances. Muni ang atong gikuha ag base sa simbahan nga musulti ta usahay kung adunay mga gitawag nato gamay nga mga problema sa gobyerno, no? Kaya naaman tay freedom of speech and freedom of expression as long as dili kini kanang gitawag nato as long nga maprotehian niini ang matud pa seguridad sa nasod. As long as the state is not the freedom of the people shall not be abridged. Ano ba? Klaro? Ano? Okay, so din na lang una sa kita kutob may higala ha. So din na lang una kita kutob ako lang gihapon kini. Adlaw karong Lunes ha. Abino diri dai sa amoa sa Vicariate of St. Thomas, no? Ikalima na mi karon kaadlaw nga nag novena alang sa among piyesta karong July 29. No, kay karong adto mi magfiesta sa Tambok kay kuan man na ang among Vicariate composed man na sa Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalod ug Tampo. Ya karong tuiga adto namo sa Ulugo na fiesta sa among Vicariato dito sa Tambo. Muna nga karong adlaw ikalima na mi kaadlaw sa among pag-novena. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.